Ang adlaw kanatong tanan no, mga kaigsunan ko. Ipakita na ko ninyo akong gihimo karong adlaw. Kining tambal nga gitawag og saang gubat ug ang sambong. Daghang benepisyo ning saang gubat no. I-research na ninyo sa YouTube, makita nyo kung unsa o unsay gamit nining maong herbal kining saang gubat. Alangit-ngit ni sa ato diri sa Bohol, o giparisan pud ining sambong o daghang pong sakit. Maayo aning mga aning sagbuta no, aning herbala kaning sambong, ingon man kining saang gubat. Sining kaning duha gi-combine ako ni aron ang sakit daghan og matambala no, kay ang saang gubat naa po siya mga sakit nga pag-aayuhon og ang sambong lain ni sila og kanang tumong nga tambal no, laig igo sa atong panglawas. Busa research lang ninyo, igo yung daghang yung maigo nga tampo na ni sakit. Yun ako ipangsulti kay taas na ako yung sulti, di kay igo ani ato ang video no. Di daw tinuod, i-research na ninyo. Ang ako lang ning gihimo kay kung gusto mo mangayo ani tagaan man ako, kay daghan may sa ako diri maayo na makahatag tag kayuhan sa uban no. Kung kinsa tong gusto mo gamit ani, ako lang ni ihatag primero. Testingin niyo og inom og mo fibra ba inyong sugar, yung inyong high blood, ubang pang sakit nabay alibyo. Kung naay alibyo, order mo otro kaya ako mong tagaan gyapon. Kamo rin mahibaw og apilay inyo ang tangkugi niningwana, kay sayang po ning mga sagbuta nga tambal man diay ni naa diri. Ako lang ning kugihan og himo unya ibuwad hinlo atong hugasan og maayo nya ibuwad ano po makatabang ko ninyo sa isa yung lang mapaagi ka ng serbisyo tagtao. Pero naran ninyo tagaan ba ko ninyo igo ra po nga sa inyong kuan nahuna nga ginaluoy ba kay sa bayad sa singot nga tuang nagasto pagkuha. So joke. Kita ako ni patilaw niya bitaw tinuod. Patilawan mo na kuan ni. Kung isa tong gusto mangayo ari lang dire, o gusto mo occasional okay o may okasyon sa Malakaw na ko kana sa merkado ka sa ipa-drop